Gawas sa mga barato nga baligya sa night market, di usab mawala ang mga pagkaon nga gibalik-balikan sa uban. Tana atong tilawan ang tornado fries sa night market na siguradong lami siya. Kung may French fries, aduna usay tornado fries nga gikan gihapon sa patatas. Og sa 20 pesos, ngadto sa 30 pesos lang, mamahimo ka nang makapalit ni ini sa night market sa Dan Kulon. Human paniti ang mga patatas, gibutang kini sa twister machine. Ug dayon, gipatuyok-tuyok nga susama sa tornado ang forma. Hinay-hinay nga gibutang sa stick o gi-deep fry sa pipila ka minutos. Ug kung luto na, pwede nang budburan og daghang cheese. Gawa sa cheese, pwede usab nga makapili og barbecue flavor o sour cream. Lami siya. Matud pa nga sa night market palangdaan, makahurot na ang namaligya niini og musobra sa 20 kilos nga patatas. Masanay okasyon magkusog yun siya. Masanay mga pista-pista kay mo. Masanay pista mo biyahe masanay adto Iloilo, Migdanilla kanang mga okasyon ba pista kusog mo siya. Uban ni Lian Sinkulan o Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Bisdak.